kining maong sampingay haom kaayo ni natong tanan, labi na gyud mong ni alin ni nagtrabaho kanang nang empleyado ba, kisa may tagiya sa inyong gitrabahoan kamo o lain? Kusga may bawo mo, lain ang tagiya, mantrabaho gani ka, lain ang tagiya, dili ikaw gitawag ka o pinialan. Ditis kalibutan sa atong pagpakabuhi, kinsa may tagiyas kalibutan, kita o lain? O, kana, sa may bawo ta na. Nakaroon doon na duha klases pinialan, na ibuutan, na ibuangon. Kamuhay mo na bilong. Wala magbigay siguro yung tubag. Kaya mo usbon ha, naay pinialan ng buangon, nasa ibuutan, haymon mo na bilong. Ano bang? Bakit ba? Oh. Kinsa man ang buutan na pinialan, kanang nag-amping sa salapi sa iyang agalon. Kinsa man ang buangon, kanang nagusik-usik. Nagusik-usik. Kamo, nag-amping mo sa salapi din sa inyong gitrabahuan o nagusik-usik? Wag reklamo. Nakaroon unsaon man pag-amping, kung buhaton nimo ang tanan nagisugo sa tagiya na maoy angay nimong buhaton, nag-amping ka. Pero imo ganing gibuhat ang gusto nimong buhaton sigon sa imong gusto, kana nagusik-usik na ka. Karon, dili ba mo mga masinupakon? Kusog ba mo mosunod sa tanang patakaran dinhi? So good na. Ay alam mo gilingi ay ya, total ko pareha ang tanan. Kita sa dinis kalibutan, magusik-usik sa sa gihatag sa Ginoo natong bahandi kung ato na nang gamiton para sa atong kaugalingon, sigon sa atong gusto, dili na sigon sa gusto sa tag-iyas kalibutan na atong giilang ang mao ang Ginoo. Muna doon na kita kinahanglan na change of heart, change of mind. Gitawag ni siya o conversion. Daghang mga tao karon hardened hearts, closed minds. Kaya nga naman, ang iya yung gusto may buhaton. Muna yung hitabo dili sa mausikon na pinialan. Nasakpan na siya siyang agalon, na nagusik-usik. Pangutana pag sa agalon, pag ino sa agalon, kagaya kong husay. Tiwasan pag niya kusik-kusik. Nangita niya po siyang paagi na ang mga utangan na ito siyang agalon, imbis siyang pabayro siyang agalon, iyan ang gi-divert, gingali na sa iyang kaugalingon na benefit. Ingunahan na ang kuan, ang mga taong mausikon, di yun maghuna-huna sa tagiya, ang iyang yung ginahuna, ang iyang kaugalingon. Nga, usa may mga timailhan, nga ang imong kaugalingon, imong ginahuna, samtang nagtrabaho ka, or samtang nagpakabuhi ka. Ang sa'yo mga timailhan. Una, mas importante nimo ang reward kaysa trabaho. Ay may mas importante ron yung sweldo o trabaho. Wala. Magsige kag kwinta pilay imong sweldo, nya imong i-comparar sa imong trabaho, nya mosugo din kag ingon kansi ko ani. Kansi. Kana, paana ka niya? Buang ko na. Pareha sa nako, pare, sigong kwinta, pilay akong kuhaan ni ron. Di ko magsige yung focus na magmisa ko, tarungon ko ng misa, i-devote na ko akong kaugalingon aning misa, may kulikta magsawa, di na mo'y concern, total giandam ng nadaan. Ano na? Andam naman ganina. So ang Ginoo ba? Sa ato sang
lihok aning kalibutan na, gaan lang naman siya reward. Wa man gibuhat nato nga way reward. Pero iyang i-forfeit ang reward once ang atong gibuhat dedicated to ourselves, not dedicated to Him and in obedience to Him. Sama ning atong lawas, bahandi ba yan? Kanang iyong lawas ba? Basta mo ito. Nakalitan mo? Bahandi niya. Dako kay ni nga wealth ang lawas. O bitan ang uban mingon, pag ang pilyos lawas ay atong puhunan. Ang sab ng puhunan? Wealth. Bak pila na puhunan ro nila ni Bradley to ni Sister Faith. O iyang mga kauban, yung mga igsoon, bilang nakaro ilang puhunan. Ikumpara lang itong tuwang o pag-graduate nila college. No. Toto pa muna ako. Di ba, may lang sadang mahibaw ta. Mingon rin na sila, katong sa una pa der, tingali, maura nini ikumpara sa amo karong puhunan, pati na itong ako ako, layo na kay diferensya. Siyempre, layo na yung kayo. Pero ang pinakadako nilang puhunan mo, ilang lawas. Kuwaot ka ng lawas, Bradlito, kuwaot ka ng lawas, Delpe, lus no nita ng puhunan in relation to them. No? Oh, maparalyze lang ka, hiwi na yung baba, yako na yung kamot, pana. Makaino na yung gabi, sa ibuko, ihatal na yung puhunan. Ay tapos lang, hiwi na rin. Sa usawang therapy ko lang yapon. Paano So ang lawas na to, puhunan. Pero karon una-una ako no, giunsa nimo paggamit ang imong lawas. Igamit ba nimo in relation to God's way and God's purpose or to the purpose of your own satisfaction? Kana. Una-una ako. Sige, niya na yung tupad. Yung tupad pa rin niya. Diyos nun ka, yawan nun. Okay. Ilhan na niyo, ang Diyos nun, nagamit siyang lawas sa Diyos nun nga mga buhat. Ang yawan nun, gagamit siyang lawas sa yawan nun nga buhat. Simple na. Bigyan ko sa bigyan. Wow, bigyan na. Saan ka? Diyos nun, yawan nun. Hindi kayo muli, tablitan siya rin. Kaya mawakili mo na. Sa ayawan mang hidayah. Nindot kayo ning ipamutana ninyo nga mga kauban, mga kauban nga sa opisina, kauban sa trabaho. May isa nang pahinumduman ta nga ang imong lawas gamitas Diyos nun. Nga humanana, ang imo dayo mga talento. Ang lawas, palihat ang lawas, himsog, pero lain-lain tag talento. Lain-lain tag abilidad, lain-lain tag kapasidad. Pero kanatanan, gamito na nimo para sa kaayuhan sa tanan. Dili kaayuhan nimo. Mahimo na ganing sentro ang imong talento nimo, awa na, mausikon ka. Imo naman ang usik-usikan. Kay kana ra bang atong panginahanglan, kini atong panginahanglan, endless ni siya. Matod pa sa akong papa, kani ko nung pangandoy sa tao. Wato'y grado akong papa, ha? Wa dito ka mag 2 ka semanas grade 1, matod pa niya, kaya pag-eskwela niya grade 1, kawat-kawat kay eskwela, giingnan sa siyang among lolo nga, ay yung eskwela mo, kay daghang nag-eskwela kawatan, wain na himo, may pag-arimos trabaho. Yan, isugod sa eskwela grade 1, ang iyang edad, 13 na. Kasi mapasangil siya kay sa una, anak masapa, paano na ng kawayan, aron ibaligya ang Alis Guadalupe, anak, dili pa man ang krasada kutob si Mas Guadalupe, paano ni mo sapa ang kawayan, ay baligya ito. Iguman, kawat-kawat siya eskwela, tapos napo, igay muli, suot siya dito, sakpan bitas akong apuhan, matod pa niya, hapit ko siya mamatay sa latos. Tusok ito, undang siya. Pero doon ay mga istoryas papa na mo, kanilang paghigda na mo, mga wisdom ba? Mga wisdom of God. Ingos papa kining atong garbo, mura kining gantangan nga buslot. O saan ang gantangan buslot? Kaya gantangan ba mo doon na upang ito'y kilo?
nakabot ko ato tet katong gantang kana gigana sa pariya ni kita layo na kabot ka. Kamo ba mo kabot no? Abot. Akabot sa no. Ay, mga tiwasono na sa layo. Katong gantangan. Kanang gantangan ingos papa ug buslot na bisan pila ka sakong bugas imong kuan diha ilunod di gyud na mapuno. Ni ako sa nga bata pa, waday kasakop, kagamay ng gantangan ba? Sige, nababa, sige, sway. Paggamit o gantangan na buslot, yabi o usak-sakong bugas, mapuno ba? Sige, kagamay, ginana. Dugay ko nakuha nga, wa man day ali, way ali ba? Ano, isa ko sa imong iyabo, maupuno na ang atong kinaiya. Basta ang tao kuno nga, kanabang tawhanon yung kaya ba? Kanang imong tagbaw ng imong tawhanon kinaiya, wa gyud kunay katagbawan ni Mos Papa. Yan gibasihan na ni ang iyang maguwang niya tulunay duhanay kana ganing asawa-asawa nya napagi-asawa gimintin magsige pagyud adtos kaning hongkira ba na nga kanang hongkira na so na Hongkong na ilang tawag tanawa na sko ano duha naman ay iyang gi puyo-puyo na apagid si Inday ko at kanang iyang yung asawa gid ba namatay ra ba itaw tos si misyon kanang magsige pag yung adto anang pati pa paano di bakit ka magtagbaw na ako sa sakong nahon na nakaingon sa ko papa nagtagbaw ba kaning mama pero magis papa magbuhat og binuang kana ba way katagbawan hasta sa kunos kwarta inos papa bisan pag unsa ka daghas kwarta ihatag nimo basta ikaw gani tawhanon ganing pangandoy imong gusto di gina matagbaw bisan pila pa na ka milyon sa pila pa na ka bilyon ug tinuod gyud na mao na siya pag-usik-usik kung ato nang isud sa atong tawhanon nga kinaiya mao na diri ang mausikong sulugon ang iyang tawhanon nga mga tumong o iyang gustong tagbawon di matagbaw mahurot na lang ana ang sa may maayo matod pang San Pablo diri sa atong unang pagbasa nagmaisugon ko kay gihalad nako ning tanan para ni Kristo gusto nakong ipaila si Kristo kaninyong wa kaila niya ang iyang gisigig paila mao si Kristo ang iyang gihaguan mao ang pagpaila ni Kristo dili ang pagpaila siyang kaugalingon kana mo'y makatagbaw gamitang imong lawas gamitang imong talents gamitang imong kwarta pagpaila ni Kristo hasta tagbawan nimo kamo din meron nagpailhan na imong Kristo sa inyong tupad ay katapusan lingi ingna kanawi pagutanan imong tupad ingna liwat ko Kristo para nimo tanami mo liwat ko Kristo sa demonyo yung kang animal ingna na liwat ko Kristo sa tanami mo na ako liwat ko Kristo anawa at least nakaila siya Kristo kaya di siya kaila na ikaw liwat kang Kristo sa tuwagi siya kailang Kristo pinaagi nimo ana mo na siya mga challenge nato niya asa na magsugod sa kasing-kasing mo na kani pagbimusyon nato sa Sacred Heart usba usang kasing-kasing kay matod pa ni Kristo kung unsay sud sa inyong kasing-kasing mao sa may manggawa sa inyong bakba o diha sa inyong buhat kung yawanon ang imong kasing-kasing ang imong sinultihan o ang imong mga buhat yawanon apan kung ang sud sa imong kasing-kasing mao ang Espiritu Santo ang imo sang mugawa sa bakba o sa imong binuhatan Diyos no o ang mga tao matod pa sa gikotlo ni San Pablo makakita kadtong wala suginli bahin kaniya o makasabot kadtong wala makadungog kaniya yun ang gana unsa may pasabutan ni tungod sa imong buhat makapangutana ang tao kinsa man na nganong imo man kong gihigugma nga buangon man ko kayo adik man ko kawatan man ko nganong nahigugbang kanako giingon ana ni Santa Monica pagpahibaw si Kristo ngadto siyang pagano mabana nga si Patricios ug ngadto siyang anak nga nisunod sa pagkapagano nga ginganlag Agustin wa mag-discuss og theological theories and doctrines si Santa Monica ang iyang kasing-kasing gipaambit niya ngadto siyang bana og sa iyang anak naluwas gid niya
Mo na ningon ang atong salmo, gipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Mag-celebrate ron sa atong nasod og 500 years sa atong Christianity. Ipaambitan ta dinhi mga taong lagikan sa layo kay lugar dito sa Espanya. Nangagi sila tinukmod sa nag-ulbo-ulbo nga kadasig sa ilang kasing-kasing nga ipaila na to sa Kristo ngadto sa kanasuran. Nya karon celebrate ang tagkuan 500 years. Ay alam mo katong lain nasod kamong mga asawa inyong ipaambit si Kristo sa inyong bana. Duha rin asawa din. Duha naman dito ba kung pamina? Paambit. Ingay pa yung guys. Paambit. Kamong mga bana, hain man ninyo ipaambit si Kristo sa inyong asawa o sa silingan? Or all of the above? Kinahanglan magsugod kita sa pamilya, hangtod ngadto silingan, ipaambit si Kristo. Pasino niya sa inyong asawa o sa inyong bana, Kristo, niya ngadto silingan. Sige na Kristo, pasigihin mo na. Ano? Ang inyong sweldo ba? Para asa mo na? Para inyo o para sa inyong isig katao? Isig katao? Okay na. Ano yung lindo? Diyos nung gilay kayo mo din yun. O na. Ayaw kumpiyansa. Sige, manindog na tayo. Mga